higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon o Dios niining taknaa kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pagasimbahon ug alagaron. Itugot mo unta amahan nga kini nga programa imong panalanginan. Panalanginan usab kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento o kasangkapan pagpaabot sa kayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga magapanalangin ka sa mga tao karon nga naa sa ilang mga puloy-anan, sa ilang pagahin og panahon o oras nga ilang pamatian ang imong pulong, madama unta nila nga ikaw nagapanalangin kanila o Dios, og pinaagi sa Espiritu Santo ilang masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among pasalamatan ug ikalipay ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamon portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Pastor, maayong gabi sa inyo. Kanunay gyud mi nga maminaw aning inyuhang programa, Pastor. Og maog gyud ni ang nakapabag-o sa akong bana og sa akong anak og sa akong amahan, kay kini sila mga tao ni nga ang giila nga Dios ani ang ilimnon. Buntag pa sayo, gabiing dako, inom dito, inom dire, hangtod nga magkagubot sa panimalay kay mauna ang bisyo kaysa pamilya. Salamat sa pagbasa, Pastor. Si Nini di ay ni. Okay, good news na, sis ni. Ha? Nga may kausaban sa imong amahan, imong bana, o imong anak. Nga pinaagi din sa atong program. Nangausab sila tungod kay ang ilang ipamatian magud pulong sa Dios, ug ang pulong sa Dios gamhanan man na buhi nga nagalihok hait pa sa espada nga duhay sulab. Okay, padayon mo sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Okay, niya patay basahon. Kuya John, happy midweek kuya. Sa dili pa mi mo adto sa simbahan, amo gyud dalikyatan pagpaminaw ang inyong programa, kay mahuman mo alas 7 igo gyud nga igkahuman ninyo paingon na pud mi ngadto sa simbahan. Duha gyud ang amo pamatian ang dinhi sa inyong programa ug didto sa simbahan panahon sa simbahan. Salamat kuya. Okay, salamat na, nindot na nga mga ingon ni ana nga pagbati diha sa Ginoo. Well, batay basahon, sir, pangutan naman ni, so dili lang usa nato nino kay naa may pangutana nang atong napaybalong ato nga tubagon, pero tubagon gihapon ni. Nya mahibaw-an man na nimong tubagon na kay tiksan ramang gyud mo. Kay unya na ni ma-delete ang mga pangutana din mga number human sa tubag, kay di po nato deleton mapuno o di na po ta ka-receive og mga
text messages. Well, mga higala, sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa ato nga programa, ato sang ipabasa si kanana sa kang Brother GM 5. Salamat nga iyagig kong gisorpresa nga niya siya ron. By the way, ato sad pasalamatan didto sa Riverside sa Hinatilan sa distrito ni Pastor Joel Tirana. Simulcast ni karon, so di pa lang gid nako makuan ang station manager, ako lang gid unya nang klaro isuwat, no? So maayong kuan din ha, maayong pagpaminaw ninyong tanan din ha, no, sa ato nga programa. Unya kaluoy Ginoo, medyo nadako-dako na kay simulcast man nag broadcast ta dinis Bugos City, pero sila dito nag-hook up sa ato nga programa, and hoping nga kuan pod kini ang ma-bless pod ang mga tao ditong dapita pinaagis pulong sa Dios nga atong ginaisgutan dinhi sa ato nga program. Well, Brother GM, please ko og kuan kuan alang sa inyong kasayuran, dili ni GM nga Jesus Miracle Crusade John Michael 5 ni, so minugbo ra nang ato so ina Brother GM, go. Okay, daghang salamat Brother June. Maayong gabi kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuunan, no? Kumusta mong tanan? So atong pasalamatan ang Ginoo for how many months nakabalik ta og broadcast dinhi sa atong programa kauban ni Brother June sa atong programa Jesus is Our Hope. Pali mga igsuon, sige lang taghandom nga makabalik dinhi. Kaloy-an sa Ginoo nakahimo tas pag-anhi kay ang atong mga schedule perte jong lagyuan na igsuon. Mao na nga pasalamat tas Ginoo nga naduol-duol ta. Atong pasalamatan mga igsuon ang ato ang nasaynan karon na ata dinha sa Kamensilis SDA Church, kauban nila mambilin sa iyang kapika sa kinabuhi, kauban usab sa iyang igsuon dinha si Ate Lotilda, no, na usab dinha, og si Brother Noel ang ako ang partner karon, nagatlantaw sila Brother John sa ato ang Facebook live. O niya ang atong mga kaigsuonan usab dinha, labi na silang Sir Paul Abalye kauban ni Ma'am Juday o silang Sir JC Argawanon kauban usab ni Ma'am Celine. So may gabi kaninyong tanan. Labi na gayod ang mga katawhan dinha sa Barangay Lawis sa housing. So nagahimo ta groundworks dinha mga igsuon, taga-adlaw nagabalay-balay ta. Nagkandak ta og visitation og Bible study mga igsuon, kay doon natay programa nga moabot karong January 8 to 17. So unom napulo kagabi mga igsuon, o doon natay programa dinha, no, nga ato pagahimuon. Unya ato pong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan dinha sa Bidilien, labi na ang akong mga silingan dinha, sila ni Tiyo din og Tia Sita nga nagapaminaw karon sa ato ang programa sa Jesus is Our Hope. Hinaot nga malipayon mo, labi na gayod sa akong pinakagwapang asawa nga always nga nagalantaw o nagasuporta sa ato ang programa. So Ikson, di gina maayong kalimtan pinakagwapa, huna-hunaon gid sa usa ka bana nga ang asawa ra gid pinakagwapa, kay di gani ka mag-ila mag-isip ni mga asawa pinakagwapa, makakita lagi kag laing gwapa. Yes, Brother John. So mao na nga pinakagwapang asawa. So ano ito mga igsuon sa nakig-uban nato diri sa atong Facebook Live. So nationwide ni mga igsuon ang atong Facebook Live, unya akong nahibaluan usab nga didto sa Riverside, no, sa kang Pastor Joel Tirana naga-hook up usab ang ato programa sa Jesus is Our Hope. So ano ni matawag og nationwide, worldwide. Oh. So mao na mga igsoon na karon nakig-uban nato si Brother Rufino Moreno, no, naga-send siya heart og prayer. Unya si Inilia Saga Abayon watching here from Mabuli. So may gabi kanyong tanan din ha. Unya wa pa ni maadto sila di ay sa kuan, wa pa mamukadto sa Crusade 6, no. Dool ra man siguro na des inyo. So salamat sa taga Mabuli, Barangay Mabuli nga nagsunod sa atong programa. Unya nakiguban po nato si Sister Gay Marie Kalapuan, no. Ako naibawan nani sa laing nasod, Brother John. Unya si Mike Lucina, maayong gabi mga brother. Unya nakiguban usab nato ang akong partner sa ministry si Brother Noel Landau Crystal. Brad, maayong gabi ninyong duha ni Kuya John. May gabi usab din ha igsoon. So nakiguban usab nato si Brother Gisrel Mas Aranyo. Unya napoy gipaapas ni Brother Noel, nagtan-aw mi karon sa inyong programa.
Happy midweek Brad og labi na kay Kuya John amping diha ron ang imong pag-uli sa Medellin. So daghang salamat Brother Noel. Unya nakig-uban po nato Brother John si Brother Ronilo Itang, iyang Saudi mensahe. Arabia, Brother Ronilo, may gabi Maayong gabi kaninyo Brother John, Brother Michael, Brother Isaw, Kuya Libby ug sa mga kaigsuonan. Wa ron diri si kuan Brad kanang Ronilo si Isaw tungod kay duna magoy nagdibo karon niya siya mo'y program coordinator, importante siya manawa siya kaari karon. Okay, tigpaminaw og sa mga nag-view ning programa Jesus is our hope. God bless og happy midweek. Unya nakiguban pod nato si Brother Ronald Neri Ginon. Mayong gabi June og ingon man sa imong kauban sa tulumanon Jesus is our hope og hilabi na dire sa Metro Manila og diha sa Cebu og Mindanao ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Unya nakiguban usab nato si Salex Lilavan. So maayong gabi dira igsoon nag-send siya og heart og prayer. So mao nay nakiguban nato karon Brother John ini nga kagabion. So daghang salamat mga igsoon og padayon tag lantaw, share, like sa ato ang Facebook live aron daghan usab nga maka-sharean sa mao nga mensahe. So ang panahon ako ibalik diha kanimo Brother John. Brother John. Okay, daghang salamat Brother GM. Well, adto ta sa pangutana ni Benji Misa. So Brother Benji Misa, daghang salamat sa imong pangutana nga nag-abot dire. Niya hope nga sige na kag pangutana Brother Benji, Benji Misa. Ato ning basahon, sir, maayong gabi kamo. Hangtod ron wa gihapon mo makasangko kang Kristo kay nasangit mo kang Moises. Naara gihapon mo sa napulo kasugo. Mauna nga nalangan gyud hinuon mo pagduol kang Kristo tungod anang napulo kasugo sa panahon pagyud na ning Moises. Apan karon ni anata sa panahon ni Kristo. Salamat. Okay, daghang salamat Brother kanang Benji Misa. Kanang imong panghuna-huna imo ra gyud pud na moinggog kang nalangan gid hinuon mi pagduol kang Kristo tungod kang Moises. Angay nimong mahibaluan Brother Benji Misa nga kining napulo kasugo dili ni kasuguan o balaod ni Moises. Hinumdumi na kung dili iya gyud kini sa Dios. Tanaw atong basahon para nga mahibaw ka usahay manggod. Inyuhang usahay lang naamagudsan mo digid kay usahay permanente gyud murabag ang inyong pagtuo nagbase sa inyong mga pangulo sa simbahan nga kun unsay itudlo sa inyo isultis inyo mga pangulo di simbahan murabag mo lamoy sad mo nga wa sad gyud moy igo nga pagpakisusi unta atong himuon gyud sama sa unang nangakabig sa panahon sa mga apostoles nga samtang sila nangakabig sa pulong sa Ginoo nga giwalis mga apostoles ila pod gisusi ang balaang kasulatan. Ila pod gisusi ang balaang kasulatan. Kay kun basihan lang na ang nadungog og nabati unsaon man nimo pagkaybaw nga tinuod na. Niya sa 17:11 sa kinini ang buhat nag-ingon dinhi og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Kadtong mga nangakabig sa unang mga panahon, wala sila makuntinto sa ilang nadungog og nabati kundili adlaw-adlaw nagtuon sila sa kasulatan. Meaning nga ang mga nangakabig may katungod pod pagtinil og Biblia. Naaman ro'y pundok nga ang mga miyembro hikawan sa Biblia kay aron gyud pod ba madali madali ba utuon. Na nga pero ang nangakabig sa una naa sila'y mga kasulatan, naa sila'y Biblia, ilang gitun-an adlaw-adlaw sa pagsusi kung tinuod ba, ang mga butang nga gikasugilon kanila. Tanawa gisulti nila
Muna nga, kung ikaw, Brother Benji Misa, kung nagsusi palang unta ka sa balaang kasulatan, mahibalo unta ka nga kining napulo kasugo, dili ni kang Moises, iya kini sa Dios. Ha? Pamati iragod kuno niyo ang gihisgutan dinhi sumala sa Exodo Kapitulo 31, versikulo 18. Akong basahon na kung unsay gisulti dinhi. Nagingon o gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai, ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Tandaan nato kini ni ang Brother Benji Misa nga kining napulo kasugo dili ni iya ni Moises kundi iya kini sa Dios. Diin ang napulo kasugo didto gisulat sa Dios sa duruha ka papan nga bato, og ang gigamit niya nga sulatan mao ang iyang kaugalingong tudlo. Gihatag lang ngadto kang Moises, og niining panahona didto ni sa bukid sa Sinai. Sa dinha nga si Moses nahaybalik na didto sa katilingban sa Israel, og unya gisulti gipadayag na ni Moses ang napulo kasugo nga ipatuman sa Dios sa mga katawhan. Kung imong basahon dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 13, ingon niini ang gisulti matud pa dinhi sa 4:13, og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo ug iyang gisulat kini sa duruha ka papan nga bato. Mga pagpamatuod kini ni Moises ngadto sa mga katawhan sa Israel. Og unya si Moises nagsulti nga mipahayag ang Dios kaninyo nga magtuman sa napulo kasugo nga iyang gisulat diha sa duruha ka papan nga bato. Diin gisulti din sa dos nga nag-ingon pa sumala sa Deuteronomio Kapitulo 4 versikulo 2, ingon ni ang gisulti, dili kamo magadugang sa pagpulo nga akong gisugo kaninyo, ni pagakunhura ninyo kini aron pagabantayan ninyo ang mga sugo ni Jehova nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo. So ang napulo kasugo dili dugangan ug dili pagaibanan. Nganuman nga mo manay gikwas Ginoo, kay kung mag-iban ka o kaya magdugang, supak na. Karon kung imong ibanan, manapo pa na. Og imong dugangan, manapo pa na. Kung atong basahon ang Santiago Kapitulo 2 versikulo 10, nagingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan nahimong malinapason sa tanan, siya naglapas o sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. So tandaan nato na nga kining napulo kasugo dili ni kang Moises, iya kini sa Dios. Karon naa may mga pagtudlo, Brother Benji Misa, sa inyong mga pangulo nga wa tay labot sa pagsunod niya na kay didto ra na sa Israel, sa Israel na mo manay mga logic ba sa yawa aron ang tao hinay-hinay nga mabutaan, kay mo may ilang paghuna-huna god. Ang napulo kasugo, yes, gisulat kini didto gyud sa Israel, dito sa bukid sa Sinai. Pero wa na nagpasabot nga didto ra ni gihatag sa mga Israelinhon. Ang anuman, kay ang kasuguan sa Dios alang kini sa tanan nga mga katawhan. Pamati iragon ninyo ni ang nahunang Hari 8:60 o 61 kung unsay gipadayag dinhi, akong basahon ni ay gisulti dinhi. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tandaan kini gi-address ni sa tanang mga katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios, og magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan ingon sa atong ginabuhat karon. Timan iha nga ang pagsunod sa kasuguan sa Dios dili lang didto sa Israel, kundi gisulti din alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Pero ang inyong mga pangulo, Brother Benji, gihinay-hinay ra gyud mo ba, wa gid mo bigla nga lagi ang kasuguan pulo kasugo
didto ra na sa Israel. Iya na ni Moises unya mo nang imong gitext dire nga tungod ni ana nalangan gid mi pag-abot diha kang Kristo kay nagpabilin gihapon mi diha sa kasuguan ni Moises ang napulo ka sugo according sa imo diring gitext. Ang tinuod pagkasulti, Brother Benji, kung si Kristo ang imong hisgutan na, tandaan nato na, Brother Benji, Misa, nga kung si Kristo mo'y atong hisgutan, nagtudlo man sa napulo kasugo, unya kamuwa na. Maunay dako nga problema. Ang tinuod pagkasulti, Brother Benji, sa klaro lang yun, kanang inyong mga pangulo, maayo ra gyud na inyong mga pastor, inyong mga leader, may ra gyud na kamong mga membro gyud moy kanana ang kuan ba, kamong mga membro moy kaatubang. Pero anto na gani sa mga taong nagbasa pog Biblia, mukupos man sad ang itlog ni ana. Ngano man magpakukarniro na labi nagnaa mo nga mga membro maminaw. Wa gyud na, ha? Karniro kay na. Pero kamo-kamo ra himuon ang tanang mga pagdaot sa mga tao nga nagsunod sa napulo kasugo. Tan-awa ron ang tunada sa imong gisulti nagpasabot gud ni. Ngano man nalangan mi tungod kang Moses dias napulo kasugo ngay panahon ng Moses dili na panahon ni Kristo. Ni akong basahon dinhi sumala sa dinhi sa The Living Bible sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 ngadto sa 21. Kay naara dinhi sa Bugo City, lipay ko nga ni ay mga daghang ay mga pundok magwali-wali dinhi anas merkado, mga iskina, pero ang labi nagyong makapasusubo kung moabot na sa punto nga dayeg ingon way makatuman anang napulo kasugo. Di man gay kakatuman sugo si mga sawas, napulo kasugo na, ingon pa, los-los nimo. Yes, nabati ko gyud na sa nagwali, los-los nimo. Ang tinuod nga pagkasulti, mga muni pattern ba nga ilang gisunod gikan sa ilahang mga pangulo. Pero si Kristo gitawag nag the great master, the great teacher, ang dako og ang maayo nga magtutudlo si Kristo. Karon kay si Kristo giilaman nga dako or maayong magtutudlo. Nagtudlo ba si Kristo sama sa inyong gipangtudlo? Wala. Ang tanawa ra God akong basahon sumala sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hanggang 21 naginggo dinhi. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa relihiyon, nangutana kaniya mahitungod niini nga pangutana. Ang gingo dinhi, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Brother Benji, uban sa nang mga naminaw ron, seryosoha baya gininyo niha? Tungod kay ang inyong gipamatian ining taknaa pulong sa Dios, sagrado kining mga butanga. Timan inigligas ninyo ang kapalit niini ang inyong mga kalag nga dili gid niya mo makaabot didto sa lapyahan sa gingharian sa langit. Nagingon dinhi ang pangutana, "God sir, what shall I do to get to heaven?" Maayong magtutudlo, unsa may akong pagabuhaton aron ako makasulod sa langit. Tanawa, tandaan gid ninyo ni. Langit ang gisgutan na dinhi. Why taong makaadto og langit nga nagsupak sa napulo kasugo? To tell you frankly, niya kung paday nagbasa. Do you realize what you are saying when you call me God? Imo bang gipamalandong ang sa imong pagsulti o pagtawag kanako nga maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya. Nagingon dinhi. Only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud maoy kanani ang maayo ug wa nay lain. Mao na nga ikaw bisag kinsa bisag unsa ka pa ayaw paghuna-huna nga maayo ka nganuman tungod kay kuan ang Dios ra mo'y maayo. Naay nagtext sa una magani kay nauwaw na gyud siguro nga gyud nadugay na kay iya maging ipaila iyang kaugalingon nga sa boxer pa siya na ako no siya tanang division. Katawan na ni. Doon na siya 5 ka book Biblia. Kay naguna-huna lagi siyang maayo siya. Bright siya. Unya nagingon si Kristo,
Only God is truly good and no one else. Busa, ayaw ilha ang imong kaugalingon nga maayo ka. Si Kristo lang, ang Diyos lang ang ilha nga maayo. So, gisulti ni Kristo sa 20. But as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say? Muna Brother Benji, misa, nga kinini ang kuan napulo kasugo, gitudlo ni Kristo, walang itudlo sa inyong mga pangulo. Ingon si Kristo, you know what the 10 commandments say? Nahibalo ka ba og unsay gisultis na pulo kasugo? Unya niya pa ang gisulti din hiyo. Kanini ang don't commit adultery. Wa nang napulo kasugo, unya gisulti na amanis na po kasugo ning dili ka manapaw. Muna nga makadungog gani mog pundok o mga taong nagsulti nga watay labot pagsunod pagtuman ng napu kasugo, ayaw gyud mog kumpiyansa sa inyong asawa. Ngano man ning mga asawa, ang mga bana tuwa man sa trabaho, unya busy kaayo, unya naay mga tao nga wa nagsunod sa kasuguan sa Dios. Maligo na din ha, og unya dayon nang og sakas taas, o kunya magtawil-tawil lang, kumpiyansa kay silang bay, og sudlon oroy naghungkabo ng inununan diha, kay tao na nga wa magsunod sa kasuguan. Nagisulti din ni, thou shall not commit adultery. Mauna nga labihan daghana karon mga palpak nga mga nanagwalis pulong sa Ginoo pero gitudloan ng tao pagsupak sa pulong sa Dios. Sunod, don't murder. Aghapon is na po kasugo, dili ka magpatay. Bagong tugon si Kristo ang namulong ani, dili si Moises. Don't steal, dili ka mangawat. Nganong nagdaghan karon ang mupatay? Nganong nagdaghan karon ang mangawat? Tungod ni anang mga nanagwali nga wa tay labot anang kasugo na pulo kasugo. Ningon don't lie, dili ka magsaksig bakak. Mao na, Kamo dinhang nagtudlo aning doktrinaha nga wa ning sugo. Tistingira gud nyo pagpatay, tistingira gud ninyo pagpangawat og dili ba mo prisuhon. Unya og makaso na dayon ningo mo bayad lang mi. Wa man kay labots na po sugo niya mamayad mo. Unya ngano man lagi og makapatay mo, mangawat mo, dakpon mo mos pulis. Unya, nagingod din honor your parents, tahura ang imong mga ginikanan. Tanan, kini nga kasuguan, naas na pulo kasugo, disda ang tugon. Gisubli ni Kristo dinis bagong tugon. Kung padayunan na to pagbasa na nyon, and so on, og uban pa. Nawa? Then, di sa 21, atong basahon. The man replied, ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ingon daw, kako naman nagibantayan kanang matag usa ka mata ng kasuguan, sukad pa sa akong pagkabata. Ingon mo, why nakatuman? Nganong wala mo way katuman? Mo man gitudlo sa inyong mga leader, inyong mga pangulo. So ang labing maayo, sumala sa buhat 17:11, susihon ninyo ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kaninyo. Kay kini man mo gisulti dinhi sa balaan kasulatan. Unya karon ni lutaw naman yun ni, klaro naman yun ni kayo. Unya karon, asa man di ay mo sunod sa inyong pangulo, sa tao o sa Dios? Ngano man tungod kay mura ba og kumpiyansa gyud kayo mustanan nga mura bag feeling gid ninyo nga nainsakto na gid mo sa inyong pagsupak, mga kaning gisulti dinhi nalangan mi pagduol kang Kristo kay nasangit mis kang Moises diha sa napulo ka sugo. Sultihan lang mo na mo kining napulo kasugo according to the Bible, dili ini kang Moises kundi iya ni sa Dios. Nga gisulat didto sa duruha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo. Unya naa para po'y pagtudlo ron nga ang Dios kuno walay unod ug walay bukog. Papaano mahimo ang pagsuwat sa kaugalingong tudlo sa papan nga bato kung walay unod ug bukog? Murag bahag-bahag sa dagat. Unya karon kung ato ning nuntan ang inyong mga argumento, lisod na kayo na si Kristo nagtudlo. Mao na nga ang gitudlo din sa Biblia, amo po nang gitudlo. Sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo.
Kung Biblia pa gyud untay inyong gisusi, kung Biblia pa inyong gitun-an, natudloan na gyud unta mo, bahin aning napo kasugo, pero hantod ron ang inyong nahibawan kang Moises. Di ba? Unya, gituga kinis Ginoo may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sunod, alang sa pagpamadlong. Kung gisusi lang gyud ninyo ang kasulatan, natudloan og nabadlong na mo ron. Nga naman, gitugan is Ginoo, pero adto mo magsigpaminaw anang inyong mga leader, inyong mga pangulo, nga nagmasinupakon sa kasuguan. Muna nagingos Kristo, ang buta magaguyod o buta sa gahong mga hulog silang duha. Sunod-sunod sa leader, ang mga membro sunod-sunod pod. So importante nga magsusig yun sa kasulatan aron masuta kung tinuod ba. Karon niya ang gihisgutan ni Kristo. Si Kristo nag-ingon sa Lucas 6:46, nganong mutawag man mo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. O tanawa lang na. Ang pangutana sa tao kung Ginoos, what shall I do to get to heaven? Unya gisulti niya ng kasuguan, ang napulo kasugo. Unya karon moingon mo nga wa paghapon mo kaabot kang Kristo? No way. Mga kaigsuunan, inumdumin ninyo nga ang kamaturan na paabot na diha sa inyong mga dalunggan og hinaot pa nga inyong ihangdon ang langit og magpasalamat mos Ginoo nga nabatian na ninyo ang kamaturan ang iyahang pulong. Nga naman, gituga sa Dios ang kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo tungod ni Brother Benji Misa, natudluan ka na, nasuhito na ka sa kasulatan. O niya, gituga ni Ginoo. Pangutana ni Jesus, nganong mutawag mo na ko Ginoo, Ginoo, di mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Gisugo, biya na ni Kristo ang napulo sugo. Ingon ni Kristo, you know what the 10 Commandments say? Pero ang inyo, duha na lang kasugo, love to God and love to man, istoryahe. Inyo mangyod nga tuison ang kamatuoran, wa mo kay bawo kanang duha ka sugo, gugma sa Dios ug gugma kitos tao, ug dili na napo kasugo. Tan-awa kuno be, asa sa napulo kasugo, asa ang love to man and love to God. Susihan ninyo kay ipasusi man ang kasulatan. Karon, sa laktod pagkasulti ni ay mga tao nga ingon ni ana, apan ang Biblia nagpamahayag ug nagpamatuod. Sumalas ng Juan 2:4, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Labi daghanas mga bakakon karon. Labi daghanas sa way kamaturan karon sa rason nga wa nila sunda ang kasuguan. Higala mamalandong ka. Ang giingon sa Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Itugot unta nimo higala nga diha sa imong kasing-kasing magasulod ang pulong sa Dios, imo kining pagasundon. Ayaw paghuna-huna na nga wa mo kaabot diha kang Kristo. Kay nasangit mo kang Moises, no? Angay niyong mahibloan, Brother Benji, nga Brother Benji, misa ubas na nang naminaw ron, angay mong mahibaw nga ang inyo hagyong gisunod ron kana magyong inyong mga leader, inyong mga pangulo, pero wa gyud mo magsunod sa Ginoo. Muna nga gisulti nga mga bakakon ug walay kamaturan. Biblia ay nagsulti ana bakakon ug walay kamaturan. Una kay ang bakakon sumalas Juan 8:44, iya man siyawa kay ang yawa amahan mas bakak. Unya, natural kay ang yawa may amahan sa bakak, ang mga anak pod sa yawa bakakon pod. Sa unsa nakahimo bakakon? Wa magsunod sa kasuguan. Siya nga magingon, ako nakaila kaniya pan wala magbantay sa mga sugo, kini sa bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Bakakon iya siyawa. Way kamatuoran, bot pasabot. Way Kristo. Juan 14:6, si Kristo mangdalan kamatuoran ang kinabuhi, walay makaadto sa maan gawas kung pinaagi kang Kristo. Muna nga Christian without Christ, Kristohanon pero walay Kristo. Ingon si Kristo, Juan 10:27, ang akong mga karnero nakaila kanako ug sila nagsunod kanako. Si Kristo nagingon, you know what the 10 Commandments say. So Brother Benji Misa, salamat nga imo ning gipadala diri nga mao nga text nimo. Unya dekono. Ug duol ra mo diha sa inyong pastor, istoryahe didto. Nahinumdum ko ani dinhi sa Central sa una, wa pa ma-close ang Central. Tung ilang HR sa una, babae to.
believe sa gig ko Ginoo, friendly ka ito. Friendly ka ito. Diha anta ng mga reliyon. Noon sa man hinoon nga imbes sharing, unsa mahitabo di man ka-share ang uban, gusto ra man palingkuron minaw ra. Kaya magpuli-puli itong amahag anak nga pastor. Ni as antipulo nilang ilang akademi dinhi kini nga gitawag lag balay kahayag. Ha? Unya na-discuss sa diskusyon sa anak pastor pod. Wa kuno'y tao makatuman sa napulok sugo. Wala ko kay ilar maming gihimong tiglingkod, tigpaminaw. Pero ang kuan, ang title, kuan kana na ang sharing, na bagay sharing nga ang uban diha dili makashare. Sila ra. Karon kay ang amahan pastor niingo man. Basig do na mo dihay nalibugan no in sabti pangutana mo. Di nangutana ko. Niingon ko kagabi kaganina, ingo kaganina nabati nako nga walay tao makatumas na pulok sugo. Kinsa may angay basulo ni ana? Ang Dios o ang tao? Ang Dios nagsugo nga tumanon ang napulo ka sugo kay wa may tawo makatuman na kinsa may angay basulo na ng Dios o ang tao. Dayag sa tubangan sa Ginoo duha ka mga mata sa Ginoo nagtan-aw. Gitabunan wa pa gani gitabunan pa tong inog isnak. Wa pa ka pasalamati. Diretso kaon ang amahan og anak sa snacks. Wa agad mo tubag nganuman way ikatubag. May lang kung pasultion at tubangas mga membro nga mga amang. Pero og diha na naanay magpakisusi, wala. Nganuman tungod kay paran la feeling nilang maayo makamao. Pero ingon sa Ginoo way lain nga maayo. Way lain maayo, ang Ginoo gyud. And no one else og wa nay lain. Karong gabi na Brother Benji Misa, uban sa tanang mga naminaw karon ang inyong gapatalinghugan ang pulong sa Dios. Ayaw kalimot, si Kristo namulong na. Nag-ingon matud pa ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod dito sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Magsigigan imong sunod og tuman sa kabubuton sa inyong mga pastor, inyong mga pangulo. Timan layo ragid sa inyo ang gingharian sa langit. Kay matud pa ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. O gunya sa adlaw sa katapusan, daghang mga bigo tungod kay nganuman ang ilang gisunod o gipatalinghugan ang mga pagtudlo nga iya sa tao og dili mga pagtudlo gikan kang Kristo. Mabuhay ka Brother Benji Misa uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother GM maghatag og dugang pagpasabot og pagpatin-aw sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Jem? Okay, daghang salamat Brother June. Klaro og tataw kayo mga igsuon ang kamatuoran nga gikan sa balaang kasulatan. Apan sa dili patang padayon sa mao nga pangutana igsuon, ato sa ning basahon ang mga nakahimo sa pag-share o pag komentary dinhi sa ato nga Facebook live mga igsuon. Nakig-uban nato si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you always. Happy holidays. Okay, Madam, salamat sa inyong pagbiyo. Kumusta mong tanan din ha? God bless us all. Unya nakiguban po nato si Brother Jerry Nailon, no, nag-send og heart. Unya si Sister Lynn of Kera watching from Kinatarkan. Lynn of Kera. Unya nakiguban po nato si Brother Felipe Dilao. Unya si Brother Moises Lalex Lavan alang sa nangutana padayon ang pagpaminaw ani nga programa Jesus is Our Hope ug samtang ka maminaw ipadaplin lang usa ang doktrina sa inyong simbahan kay lisod sabton ang kamatuoran kun dili nimo tuuhan. Unsay dautan sa napulo ka sugo ngano dili man ninyo tumanon. Daghang salamat igsuon sa imong contribution. Salamat. Nindot ning contribution. Thank you so much, brother. Wala nakiguban po nato Brother John si Sambal Balante. Mayong gabi sir, watching from Bulacan. Sir, miss na nako. Murag namingaw sa atong messenger. Sir, thank you sa imong pagkuhan. Thank you sa imong pag-view sa atong program karong gabi na.
Okay, doon na po siya contribute. Brother John, matud pa niya, RCC sir, Moises ug Ellen G. White, ang pirmi banat pero pangutanon og asa mabasa nga naay sinulat ba si Ellen G. White nga doktrina? Tami-mi. At tinuod magyud na. Ang ilara pang banat, bot pasabot pang daot, pero lisod ba na nga ang ilang ipalabas ang katarungan dili kamatuoran. Muna nga tami-mi kay nginangutan na magag-asa mabasa kamatuoran na. Pero tami-mi nga naman katarungan ra way kamatuoran. Thank you sir. Okay, nakiguban po nato si Sister Nelia Umolon. Mayong gabi, Brad June. Happy midweek. Ay, naanis Department of Health, Brother GM. Okay. Ma'am Nels, thank you so much. O niya, nakiguban po nato si Brother Limar Lariosa, Kabugnason. Good evening, watching from Sipak. Maayong gabi. Parang taga-sipak, mga theologians ni. Thank you sa inyong pag-view sa ato nga program. Okay, daghang salamat mga igsoon. Anita sa dugang pagtubag sa pangutana. Giyon sa ato niya pagkasulti, Brother John, ang mao nga pangutana. Ang iyan lagi, matod pa niya nga kamo, sir, nasangit gyud mo kang Moises, wa gyud mo gihapon kaduol hangtod ron kang Kristo, kay naara gihapon mo sa napulo ka sugo. Okay, daghang salamat. So, sa ato ang sender karon sa atong texter nga nangutana, so nasangit ko no dinha kang Moises, wala ka lahos dito kang Kristo kay nagpabilin ko no sa napulo ka sugo. Apan mga igsoon, inyo nang nadungog ang kamatuoran gikan kang Brother June nga gibasa dinas bala ang kasulatan nga kinahanglan jud nga atong susihon ang Biblia igsoon, ang bala ang kasulatan aron nga dili ta malimbungan sa ato ang mga kadagkuan no sa mga pastor sa uban pa dinha. Kay nay uban mga igsoon subok kay nga pamalandungon nga kamatuoran, dunay mga pundok karon nga ang mga membro dili pwede mobasa sa balaang kasulatan. Mao na nga igo lang sila sa pagpaminaw. Higo lang sila sa pagtando-tando. Unya kung unsay isultis kadagkuan mao ra pud ilang tumanon. Apan mga igsoon, atong hinumduman kanunay nga ang balaang kasulatan mao ni maggiya kanato maghatag sa kamatuoran. Gani ang Salmo 119:105 mga igsoon nagsulti, ang imong pulong mao ang kamatuoran, mao ilang parahan sa akong tiil ug kahayag sa akong agianan. So mao ni ang maghatag kanato giya sa ato ang pagkinabuhi nining kalibutan na igsoon, aron nga dili ta mga saag sa atong pagpangalagad. Gani mga igsoon, si Ginoong Hesus nagsulti ng daan tungod kay ang mga tao dili mobasa sa Biblia. Nag-ingon siya sa Mateo 22:29, apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo na nakasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Mao na mga igsoon, ang mga katawhan karon magtumo-tumo na lang. O nya, ila dayong tirahon ang mga Seventh Day Adventist, ang mga SDA nga nangasangit lagi kuno kang Moises kay nagpabilin sa napulo ka sugo. Ang pangutana igsoon, unsa may problema aning napulo ka sugo? Kung atong sayran mga igsoon, ang napulo ka sugo mao ni magtudlo kanatos maayong pamatasan. Unya moingon dayon ang duha nga Brad, ang napulo ka sugo gihimo na lagduha. Apan kung imo lang tawon mga igsoon, ang duha ka sugo dinhas Bag-ong Testamento nagsulti nga higugma ang imong Dios labaw sa tanan og higugma ang imong silingan. Apan unsaon man nimo paghigugma sa Dios og paghigugma sa imong isigataw kung wa ka kahibaw sa kinitabuk-an nga kasuguan nga mao ang napulo ka sugo. Mao na mga kaigsoon, atong susihon ang balaang kasulatan kay mao ni magtudlo natos kamatuoran. Gani ang Juan 17:17 nag-ingon, ang imuha balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Timan-an nato kanunay igsoon nga walay lain magtudlo natos kamatuoran kun dili kining balaang kasulatan. Subok lang kayo nga pamalandungon karon kay hangtod karon niining mga panahon na dunay mga pundo karon o mga simbahan nga dili nila wala nila gitugot ang pagbasa sa balaang kasulatan sa ilang mga membro, kundi igo lang sa pagpaminaw. Kung maminaw lang ta igsuon, nya dili ta mobasa, pues posible jud nga malimbungan ta igsuon. Mao na nga kinahanglan jud ang pagbasa. Kung atong susihon mga igsuon, gani si Ginoong Hesus nag-awhag sa matag usa kanato nga nagwali gani siya may tungod sa napulo ka sugo. Gani mga igsuon, ang iyang tinuhuan sumala dinhi sa
pinadayag 14:12 mga igsoon, mao man gihapon ang pagbantay sa kasuguan. Nag-ingon sa dinheo sa pinadayag 14:12, ani ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuhuan ni Jesus. Gani mga igsoon, mao na nga 70 Adventist hangtod nining mga panahona nagtuman sa kabubuton sa Ginoo nga mao ang napulo ka sugo. Kay tungod mao puni ang gisunod ni Ginoong Hesus. Gani mga igsoon, daghan ang mga katawhan kanato karon. Labi na gayod mga igsoon, mutawag og Ginoo apan di magtuman sa kabubuton sa amahan. Gani nag-ingon ang unang Juan mga igsoon 2:3 hangtod sa 6, maila ang tinuod nga Kristohanon kadtong mga katawhan nga nagbantay sa kabubuton sa Ginoo. Tanawa igsoon ha, nag-ingon dinhi. Og atong may baluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kung kita magbantay sa iyang mga sugo. Ang tinuod ay nga Kristohanon mga igsoon nagbantay sa kasuguan sa Ginoo. O sige ingon sa pagpadayon sa 4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon, ug wala kaniya ang kamatuoran. Matud pas bala ang kasulatan mga igsoon, kadtong mga tao nga dunay pagtuo ug nagtawag sa Ginoo, apan wala nagtuman sa kabubuton, wala nagtuman sa kasuguan, siya bakakon sumala sa balaan nga kasulatan. Apan unsay basihanan mga igsoon sa 5 nag-ingon, apan bisan kinsa nga nagbantay sa iyang pulong sapagkat tinuod ang gugma alang sa Dios, nahingpit nina kaniya atong mahibaluan nga kita anaa kaniya pinaagi niini. O siya nga magaingon nga siya anaa kaniya kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Mao nay hinumduman nato mga igsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo mao nay iyang gisulti nga kinahanglan nga atong tumanon ang kabubuton sa Ginoo. Gani mga igsoon, ang napulo ka sugo inyo nang nadungog gikan kang Brother John gikan sa balang kasulatan igsoon nga dili ni gikan kang Moises kun dili gikan ni sa Dios nga gihatag didto kang Moises. Gani mga igsoon nabasa ganina nga mismo tudlo sa atong Ginoo mo'y nagkulit sa napulo ka sugo mga igsoon. Mao nay atong hinumduman kanunay. Apan atong susihon mga igsoon gani ang balang kasulatan nag-ingon dinhi sa Santiago 2:8, kung ugali inyo mang ginatuman ang harianong kasuguan, sumala sa kasulatan nga nag-igon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon, nan maayo ang inyong gibuhat. Tanawa igsoon ha, nag-ingon dinhi nga kung ugali inyo mang gituman ang harianong kasuguan. So dili ni ingon nga kalibutanon nga kasuguan mga igsoon, kun dili gikan jud ni sa gingharian sa Ginoo. Gani nag-ingon sa 9, apan kung aduna kamoy mga pinalabi, nan kamo nakasala, og sa balaod kamo hinukman nga mga malapason. Jis kay bisan kinsa nga bagabantay sa kinatabukan sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong manilapason sa tanan niini. Timan-an nato kanunay igsoon, nga uban karon nga duha nalay sugo, napoy uban nga siyam, nay 8. Pero timan-an nato mga igsoon, kung nagtuman ka sa siyam unya ang usa imong gilapas, nahimo ra gyapon nga malapas gilapas nimo ang tibuok nga kasuguan mga igsoon. Mao na nga timan-an nato kanunay nga kini daing harianong kasuguan nga gitudlo sa atong Ginoo nagpadayon ni hangtod karon mga igsoon. Gani sa diha nga si Ginoong Hesus ni kayab na padulong sa langit mga igsoon, nagpabilin ang mga apostoles. Unya ang mga apostoles mga igsoon nagwali gihapon mahitungod sa napulo kasugo mga igsoon. Nag-ingon dinhi sumala sa Roma 3:31 mga igsoon, sumala ni Apostol Pablo nag-ingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, wala gayod hinunua gipabarog nato ang kasuguan. Mao na mga igsoon nga hangtod nining panahon na ginatuman gihapon sa mga Seventh-day Adventist ang napulo kasugo kay gipabarog nis mga apostoles kaniadto hangtod nining panahon na igsoon wala jud ni gibungkag sa Ginoo. Gani mga igsoon matod pa dinhi sa Roma City 22, kay sa kinasuluran sa akong pagkatao ginakalipay ko ang kasuguan sa Dios. Tanawa igsoon ang mga apostoles kaniadto susama gyapon sa atong panahon nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Unya unsa man ang kasuguan mga igsoon, unsa may makuha nato dinhi sa Roma gyapon mga igsoon City 12 nag-ingon, busa ang kasuguan balaan ug ang sugo balaan matarong ug maayo.
kangindot baday aning napulo kasugo igsoon. Mao na nga atong hinumduman kanunay nga ang kasuguan mga kaigsuonan dili lang ni alang sa mga Hudiyo kundi alang sa tanang katawhan. Mao na nga kinahanglan mga igsuon nga atong susihon ang balaang kasulatan aron nga dili ta malimbungan niini nga kalibutan. Unsay giingon mga igsoon dinha sa Ecclesiastes 12:13 nag-ingon, kini mao ang katapusan sa mga butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Unsay giingon sa sumpay mga igsoon, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Wala jud niingon ang balaang kasulatan nga kini ang tibuok nga katungdanan sa mga Hudiyo, kundi tao ang gisgutan mga igsoon, gi-general. So meaning kitang tanang katawhan igsoon kinahanglan nga mubantay sa kasuguan sa Ginoo, kay ang kasuguan sa Ginoo mga igsoon balaan maayo ug magtudlo kanato sa maayo nga pamatasan. Mao bitaw na mga igsoon nga subo kay nga pamalandungon karon nga niining mga panahona dunay mga pundok, dunay daghan nga mga magwali dinas merkado, bisag asa lang na eskina nga wala na kunoy sugo kay pinaagi na lang sa pagtuo. Mao na mga igsoon nga ang mga katawhan pud karon dali na lang kayong pagpatay, dali na lang kayong pagpanapaw, dali na lang kayo ang pagpangawat tungod kay gitudlo sa uban nga wala nay kasuguan. Apan hinumduman nato igsoon nga ang balaang kasulatan nagtudlo sa matag usa kanato nga ang kasuguan sa Ginoo nagpadayon hangtod niining mga taknaa. Gani mga igsoon nag-ingon ang Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Ang pangutana mga igsoon, unsa maning kabubuton sa Amahan nga anaa sa langit? Sumala dinha sa Salmo 40 versikulo 8, matod pa ni Salmista David, O Diyos ko, nagakalipay ako sa pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasing-kasing. So meaning mga igsoon, dili tanan nagatawag Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Brother Benji, inaot nga imong masabtan ang kamatuoran nga gikan sa balaang kasulatan. Hinumduman nato labi na sa tanang nga nagapaminaw karon nga ang Dios nag-awhag sa matag usa kanato nga atong tumanon ang kabubuton sa Ginoo nga mao ang kasuguan aron nga dili ta mahimo nga bakakon dinha sa atubangan sa Ginoo sumala sa balaan nga kasulatan. Mao na mga igsoon giawhag kitang tanan sumala dinha sa Hebreanon 3:15 sa diha nga madungog nato ang pulong sa Ginoo, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing sama sa mga katawhan kaniadto nga nagsupil sa atong Dios. Atong pahumukon mga igsoon, dawaton nato ang kamatuoran ug dawaton usab nato ang Ginoo, kay siya ragayod mga igsoon ang arang nga makahimos pagluwas kanato ug hinumduman nato kanunay igsoon nga ang pulong sa Dios mao ni magtudlo kanato sa kamatuoran o hinumduman pod nato nga ang balaod sa Dios ug ang kasuguan nagpadayon hangtod sa kangturan mga igsoon. Mao na nga nining taknaa mga igsoon atong dawaton ang pulong sa Ginoo ug ang kamatuoran kay ang Dios nag-awhag kanatong tanan mga igsoon. Wala naman tay igong oras mga kaigsuonan. Mao na nga niini nga kagabion, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug alang sa hingpit nga pagtapos mga igsoon. Ania ang ato ang closing song, mao man usab ang atong closing prayer. Mga higala magampo kita, dalang panan ug makagagahom namo nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong napabot sa idulong ug tanang nagapaminaw. Bala na ang imong sila sa pinaagi sa imong pulong, kabigas pag-alaga diha kanimo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Sa ngalan ni Pastor Joel Tirana, Brother Levi Clavis, kini ang inyong higalas kanginan Brother JM5 ug ining ubos ninyong higalag igsoon Barry John dito magaingon sa inyo mayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.